Pwede di ka gamit ka. Ini anak mo dari. Ah, patay ka ba? Sige, try ko mabay. Try ko mabay. Nawa bay, hapit ko matay. Matay anak ka. Aron pa matay. Balik ko iya boy. Grabe February Bulol-bulol pa. 14 na. Mao gyapon. Iyang batason mo na usab. Ako na gitong idrawingan niyang paa og single. Pero karon na si Edgar. Nalipay gani ko nga nako uyab. Pero iya gyud kong gibiyaan. Ay husto. Oh no! Taas man kining mangga. What? Unsa ka taas kung gugma niya, mao ni katason. Sana all. Wambak ko. Oh no! Gusto na ko ring lauma. Ano ka nasisira, ulo? Mao na gini yun. Uy, kuneho! Eh, love, para nimo. Baliw. Wamba ko. Ay. Oh, ngamay ka na bay. Ay kung nga bay, di hinubay, hatag mi. Este yoga, buwaga. Ningambag kay kunari. Nagpakamatay kay ko kay gidiyaan ko sa uyab. Ano man? Kagaral sa mong mangga mata ka, dako kag ulo. Ano man pakamatay ka? Ibiyaan ko sa uyab, nanay si Eliza Edgar. Di ayo ko. Ay! Ay lagi pagkamatay. Dili maayo oy, mambag ko. Maor man gyapon, sigsaan ako. Nangay nag sa ilo, yara man akong biyaan. Ada ka sa kalibutan oy. Buam ambak yo gyud. Ayaw lagi. Ah, dari ko. Ayaw sa. Love, para nimo, ambak niyo ka. Sana all. Ay naku, ano mo boss. Mao na gini, maambak yo ko. Ayaw lagi. Ngano naglalis mo doon? Nakamoram tang duha? Ah, boss ay. Giingnan nga. Kuan? Ay sige, pila-pila ka, kumambak ko dari. No man. Gati ka noon. Ay, ay, boss. Boss, boss. Kanaog lang sa da, boss. Kung magpakamatay ka, magunsa na lang imong uyab. Uyab ko tanoy. Wa di ko mula tong uyab boy, maoram gyapon. Insaon? Basaylo na ngay nagyug basaylo pero iya gyapon ko gilit. Uy, kuneho! Mangulayat ka, kaya kay yuta. Mabungkag imong o. Mao sad no? Bati imong naong. Bati ba kadaag naong maya? Ay sige nga na buwang karon. Subago ti karon. Mao sad no? Og muambag ko diya. Taas sa kay og taas sa bagya kayo niya. Akong utok mga katag lisod kayo. Mao gani. Mo nang naog sa diha, naog sa na ako'y kuan nimo. Sige. Asa man ko kana mamatay yung kuha ka nang dili na ko mabuhi. Ah, dili man na nay daghan pagi. Ayaw na lang layat kay kita kay tadaking kintawo. Sige. Yes, naog na gid siya. Maya gin mo tambag. Ako pa. Ako kay pinaka mangingila dire kon. Asa ko mo dalon bay? Ah, basta naog lang ka diha ha. Naog lang. Mura lagi ka ginja ba nilayat. Ya, asam ko mo dalon bay kanang mamatay ko bay kay lain kay bay. Sakit kay sa kundugan nga gibiyaan ko sa uyab. Sana Okay na all. ug kami ging mga way uyab magpuyo am gani me. Oh. Sige bay, asam ko mo dalon bay kanang mamatay ko bay ah, nagdili ko ka batyag sakit. Unsa ka dana bay? Mangita ta. Mangita sa ta. Ya bay unsa may plano nimo ani bay? Makamatay na gid siya. Wa mo jud ko'y pisi. Pobre man jud kay ko. Sapo na lang. Makapatay gini bay. Kapatay gini siya po Kapatay. bay. Magpakamatay man jud ka. Oh, mao lagi Asa kana. na bay? Asa na bay? Kapatay gid bay oy. Gahi kayo. Di, sabaw ko asa. Tamag. Asa ka mapakamatay. Asa bay kanang? Adto ta dito. Ang ano adtong ko dito bay? Na may taas kay dari nga mangga. Ayaw. Kana dapat mingaw. Kung ari ka dire, nanay mo daghang tao. Pugan ka. Di ka Oh, di ka mao sad mamatay. no. Yun. Ah, gin mo bay. Adto ta dito. Ato tangan no. Sige, karon dili sa kumkitan. Gusto gyud ko ma. Ikaw na bahala unsaon mo. Gigi. Basta pakamatay gyud. Hindi mao mi basta makamatay gini. Kamatay lagi Ah, na may. basta ihigot jud makapatay gini. Patay na siya. Sige. Ah, doon ta dito. Ato ta dito kay kita dire kay kita ta. Sige, bye. Naanya mo punggong nimo, bay. Bay, ah, mao na ni diri, bay. Mao na ni, bay. Yung, unahan ta gamay. Na gamay, bay. Unahan ta di ay. Kakita. Duha ka buok kahoy. Okay ni, bay, dagko kay ang kahoy, bay, mga. Mao gani. Oh, mo na siya, bay. Ari ka makamatay. Kaon ko. Oh, sige, ako ni bahala ni, bay. Basta makapatay mo gani. Patay lagi na lagi, bay. Try na nato, bay. Pwede gigid di ka gamit ka. May anak mo dari. Ah, patay ka bay. Sige, try ko na, bay, god. Try ko na, bay. Oh ha. Nawa, bay, hapit ko matay. Patay. Karon pakamatay ni kita ba. Kana bahala diskarte ko sa ni bay kay. Mahadlok ko yun. Bay, kanang okay rin dire og mapakamatay ka, bay. Maghiko ka kay digto, makitaan man ka, mapunggan man ka. Mao lagi, bay. Ako. Sige, bay. Nya, biyaan na ka na mo dire, bay. Sige. Nya. Balik ko na tika dire. Balik ko na ka na mo patay na ka. Nya mo na, igpatay nimo managa na mi nga to. Sige. Ana, bay? Mga alas Oh, bulol-bulol pa eh. alas 3 siguro. Sige, balik na dire. What? Ini ganam, naipatay yung sumutubangan god. Nya sa. Ngita sug dahon. What the? Bulak sa gugma. Sana all. Magpakamatay ko. Dili. Magpakamatay ko. Dili. Magpakamatay. Dili. Ah, pagkamatay ko. Pungko ko ba? Mao na gini pormaha. Ate. Sakita sa kuliyog. Di ni mahimo. Sa may diyan ni nga di ko mamatay. Madlog di ko. What the? Diara. Higot ko ni kuntiil pero di ko. Ano ka nasisira, ulo? Diyon, ibitay na ko ni sa Baliw! Para na nimo, pagkamatay na ko. Bay, nagpakamatay ba ka to sila? Bang! Ako orasa. Alas 3 na. Makamatay na ito. Balik mo to. Balik ko to. Sige, patay na to. Nagiana na to siyang higot, bay. Sige. Sige, kalapit kay kita. Tana. Basta si bay. Ako namatay pa na. Bay, Patay na ko, patay na ko. Mamatay di ka na be. Tiin mo mong gintan be. Patay na ko, patay na ko. Yawan. Sa pagkamatay mga tiil mga. Dahil si kayo ba yung gihigot ako sa kuliyog, sakit man. Magpakamatay ka ka, bay. Patay na na, tiil mo kong gihigot. Ay, natural na mo sakit na matay ba? Pagkamatay ba ka bay? Bitaw ba, maadlok bitaw kong pagkamatay. Bahala to siya, upo na ko itong bayana ba. Atay mo. Bahala itong bayana, huwag ko pakito. Or magyapon, higot ko sa kuliyog, pwede sa kita. Magtuka-tuka ko. Ganyan, pag iyan ako ganyan. Anak ko, grabe sa kita kuliyog. Di matabang. Nya nganong imo man tiil imong gigtan nya, magpakamatay man ka. Tiog ka to. Lain sa kayog. Akong liog kong higtan nga perti sa kita. Sayang kay mamatay ko. Sayang kay mo pag-ari diri, bay, kay gihatod jud ka na mo magpakamatay ka. Pero ba naman tayo sa buntora bay? No, perti pang layo ah. Ibalay kayo. Yo ba Bahala. na ka mo ati ka nga haron mamatay jud ka. Naakay ka panon. Ako insulti niyo. Adlok bitaw kung matay ba ako ra itong gikuan ko bay para kung mamatay ko tinod mutabang gyud akong uyaban saon man. Ako'y pakitong uyab na ko ba ay. Hayaan mo sila. Pumutabang mo uya bay. Patay naman sa kabay. Imagine. Hayaan mo sila bay, wa na ko'y pakito. Basta ako, buo akong gugma niya, nakamove on ako. Sana Di ba all. sakto ba ko? Nya paminaw nimo, bay, sakto, bay. Kuyog tabay. Asam ta, bay? Amang babae ka. Hi. Babae. Oh. Tarong di bay ba? Ah, lagi. Para pang February 14. Kuha kay tulo ka buok, bay. Tulo? O Lima, iya bay. mo, bay. Sa duha tulo wala. Wala. Wala man iya tulo. Ako, bay, tulo jud ka buok, bay. Pastilan. Ako kabalo ka pila ka buko ah. Katong usa na single siya na si Shedgar. Nya usa na Mio. Nya usa sa nay kay Reader. Nya ang akong gipili katong mga Shedgar kay dako man kayo Shedgaran diri. Ah, maton ko kapoy kyo. Ikapoy ko sa kong kabuang. Nakamatay ko na siya. Oh, no. Kacha. Bus, bus. Kanaog lang sa diha. Kung magpakamatay ka, magunsa na lang ito yung mga asawa. Asawa ko ta. Kasyon. Nawa bay, rapid ko matay. Gatay. Gatay. Rapid ko matay, anak. Nya ang akong ganahan kana mo.